Gipahigayon ang oath-taking ceremony sa mga bagong miyembro sa Tourism, Culture and the Arts Development Council sa Dakbayan sa Bayawan, diin gipanguluhan ni Mayor John T. Raymond Jr. ang maong oath-taking sa mga bagong miyembro sa konseho nga nagtimaan sa ilang pagsalig sa paglambo ug pagpreserbar sa turismo ug kultura sa syudad. Human sa oath-taking, gipahigayon usab ang unang opisyal nga meeting aron hisgutan ang mga prioridad, programa o inisyatiba nga magpaligon sa turismo ug kultural nga kalambuan sa Bayawan. Usa-usaw ka mahinungdanong kalampusan ang pagkapili sa Bayawan isip usa sa siyam ka pioneer LGU sa Negros Island Region alang sa localization sa Philippine Open Government Program o PHOJP. Mitambong si Mayor John T. Raymond Jr. sa technical assistance nga gipahigayon sa DILG diin gipili sa Dakbayan ang food security isip flagship program niini nga naghatag og prioridad sa mga inisyatiba sa student feeding aron makatabang sa pagkunod sa school dropout rate. Dugang niini, gipaligon usab ang suporta alang sa itong mga mag-uuma ug mangingisda aron masiguro ang malungtarong produksyon sa pagkaon ug matukod ang lig-on ug mas andam nga komunidad. Sa laing bahin, nagpadayon ang suporta sa Dakbayan alang sa sektor sa agrikultura, pinaagi sa pangapod-apod og 5 ka baboy kauban ang 5 ka sako sa feeds ngadto sa Kamayaan Kansilong Irrigators Association. Gani sa usa ka livestock turnover ceremony nga gipahigayon sa sitio Gamao Gym, Barangay Nara, personal nga mitambong si Mayor Jack Raymond kauban ni Konsehal Severino Salvador Capuso. Gi-turnover ang 2 ka kanding, 1 ka baboy, 12 ka manok ug 1 ka set sa ready-to-lay chickens nga adunay 96 ka manok ngadto sa Abonyo Agarpao Senior Memorial High School. Samtang 5 ka baboy usab ang gihatag ngadto sa Baisan Farmers Association. Tumong niini ang paghatag og dugang nga oportunidad sa panginabuhian ug pagpaligon sa kita sa mga benepisyaryo isip kabahin sa padayon nga ipahingusgan livestock dispersal program.